4 plus 4 plus 4 equals 12. Oh. Plus ang gamit. Pangitag tulo ka number nga ang answer 12 lang gyapon. Tulo ka number nga pareha, ang answer 12 lang gyapon. 100 pag makuha nimo. Tatarit. 4 plus 4 plus 4 equals 12. Tulo ka number nga pareha. Pangitag tulo ka number nga pareha plus ang gamiton, ang answer 12. 12 gyapon. 6 plus 6, 12 man. 3, 6, 9, 12. Dapat nakabuo. Ha? Ya, dapat pareha ang tulo ka number. Dapat pareha silang tulo. Ang answer 12 lang gyapon. B. Ya, plus ang gamit ani. Plus ang gamit 100. Dili lugar ni pwede lahion. Plus ang gamit na gahi ay uloy. Kahit magugulo. B. O diba? 4 plus 4 plus 4 equals 12. Plus ang gamit, pangitag tulo ka number nga pareha, ang answer 12 lang gyapon. B. La. Isa. Paningot ko siya. Ayaw, La, paningot ay. B. 4 plus 4 plus 4 equals 12. Tulo ka number. Plus ang gamit, pangitag tulo ka number, ang answer 12 lang gyapon. Tulo ka number nga pareha. Tulo ka number nga pareha. Sa man oy. La. Ko na lang. Ikaw na lang. Okay. Ako ng 100. Walay 100. Were. Haro. Aray. Ay, wow. 1 plus 1 equals 2. 12 lang yapon. Pareha ba na 11 nga dili man. Ha? Tulo ka number pareha 1. Tulo ka number nga pareha. Naman nung masulte. Sa mukha may pag